DXDC Radyoman Report. Panukunas paghimo og krimen ang mga tricycle o baw-baw driver kung hingpit ng mapatuman sa tibok syudad sa Davao ang pagbutang og plate number sa ilang mga gimanihong pampasayrong sakyanan. Sumala ni Barangay Kagawad John Duray, kanhi chairperson sa Committee on Peace and Order sa Barangay Katalunan Pequeño, nga tahado na ang usa ka driver nga maghimog krimen kay dali na lang kining matumbok sa mga otoridad pinaagi sa plate number nga nakarehistro sa Barangay og City Transport Traffic and Management Office. Matud ni Duray nga mas mayon tanang kabarangayan maning kamot nga ipatuman kining sa tanang pampaserong baw-baw at tricycle isip kabahin sa regulasyon diya sa iskutan ng seguridad. Kay numduman nga baw-baw ang gitumbok sa mga otoridad nga may gigamit sa mga kriminal nga mipatay kang Architect Bragas dito sa Kalinan. Ingon man tricycle driver ang giakusahang ng molestya o grade 10 nga pasahirong estudyante sa buhagi ng syudad sa Davao. Ang ato ang mga plate number or mga body number sa atong sidecar, iyahan na ginana number. Mahibal na natin to sa ato ang CCTV host, i-verify na to dito kung kinsa ang tagiya anang baong sidecar. So, dako ka nagtabang sa iskutan ng seguridad. O kanto ang mga balita nga atong naipos kini sa Radyo Man Dudong Rin Lubos Buga, Tatak Arimen. Tatak RMN.